Diri na sabta sa usa ka verse nga iyang gi-quote og Lucas 16:16 gikan ni sa Idabang Gabol. Okay? Atong tanawon Lucas 16:16. Iyang ipa-explain ang Luke chapter 16 verse 16. Okay? Gikan ni sa Bohol Inabanga. Okay, maayong hapon kaninyo tanan diha sa Bohol, mga gitawag pa sa awit pa mga buutan nga mga tao dinhi sa Pilipinas usab. 16:16 nagingon diri. Ang kasuguan ug ang mga propeta milungtad hangtod sa pag-abot ni Juan ug sukad ni adtong panahona giwali ang mayong balita mahitungod sa ginharian sa Dios ug ang matag usa ka tawo magasulod niini nga linog sanay. Kay atong tanawon, nagisgot kuno og kasuguan nakutob lamang kang Juan. Una igsuon masabtan nato ni kung kinsa man ni nga Juan? Juan Bautista or Juan Revelador. Kay kumingon tag Juan Bautista, undang na ang kasuguan, so therefore, makita na to nga wala na bantay sa kasuguan doon. Wala na kasuguan. Kung wala na kasuguan, delikado kayo. Imagino nimo traffic light. Kung walay traffic light, walay RTA, unsay mahitabo, delikado ang traffic. Magbara diha ang ato mga traffic, no? Adunay mga problema. So naay balaod sa trapiko. Now kani kay kutob naman kang Juan, atong diskubrihon kinsa ni nga Juan ug unsa ni nga kasuguan. Number 1, dili kini si Juan nga Revelador. Kini siya nga Juan igsuon mao ni si Juan Bautista. Atong tanawon igsuon. Okay? Niya dinhi sa bersikulo 11 ngadto sa 13. Sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo nga sa mga gianak og babae, wala pa'y mahitungha nga mulabaw pa kadako kay kang Juan Bautista. Ngani ang labing gamay diha sa ginharian sa langit, dako pa kay kaniya. 12, sukad sa mga adlaw ni Juan nga Bautista, hangtod karon ang ginharian sa langit nakaagom na sa paglugos o kini ginaagaw sa mga manlulugos pinaaging kusog. 13, kay ang tanan nga propeta o ang kasuguan na naghimog propesiya hangtod kang Juan. So ang gisgutan diha nga ang kasuguan kutob lamang kang Juan sa atong gibasa sa Lucas 16:16 gi-explain sa Mateo kapitulo 11 ngadto 13 nga si Juan Bautista di ay kana. Nga ang punto mo ni, kung sa na nga kasuguan igsuon, nga kutob kang Juan, niingon din ni igsuon, kung imong musmon sa pagbasa, siya kay ang tanan nga propeta o ang kasuguan na naghimog propesya hangtod kang Juan. Meaning to say, mga kasuguan concerning gikan sa prophets, labi na usam sa pagtagna mahitungod sa pag-abot ni Juan o sa kang Jesus Christ. Naghisgot kutob lamang kang Juan, pero wa ni maghisgot sa napulo kasugo. Kay Juan man namatay si Juan Bautista, si Pablo naghisgot sa napulo kasugo. Aton tanawon, kung si Pablo naghisgot mas napulo kasugo. Kung atong mabasa nga si Pablo naghisgot sa napulo kasugo, laktod nga pagkasulti, ang kutob ni Juan diha lamang dili mao ang napulo kasugo. Roma 13, versikulo 8, ayaw kang mo pag-utang og bisan unsa, kang bisan kinsa gawas sa paghigugmaay ang usag-usa kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Ngibi, ang mga sugo nga nagingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog. So atong nahibawan, nga katong sugo nga gisgutan, nga kutob kang Juan, dili katumaw ang napulo kasugo. Kay si Pablo baya, nahimo na siyang apostol, mga human na si Kristo namatay. Una biya na humatay si Juan Bautista kay kang Kristo.